DXDC Radyoman Report. Midangop sa DXDC Arimen Davao ang manghod sa usa ka overseas Filipino worker nga tuwa sa nasod Jordan aron mangayo og tabang kay ang iyang maguwang dili maayo ang kahimtang sa Middle East. Nagkanayon si Analisa Asan, nagpuyo sa Talaingod, Davao del Norte. Ang iyang maguwang nga si Leia Manggukit naglisod ang kahimtang sa pagpadarbaw isip OFW sa nasod Jordan gubikan kay nakasinati og balatian. Gibutyag ni Analisa nga gisugo siya sa iyang maguwang nga mangayo og tabang sa DXDC aron mapangitaan og paagi nga makauli sa mas daling panahon ang iyang igsuon nga si Leia nga OFW. Ito diri sir para ngayog tabang kay akong magulang anang nagkuan sa Samoa nga dili na niya kaya ang trabaho dito. Gusto na siya mauli diri. Tapos di pa man siya paulion sa iyang agency. Ngano daw, unsa daw rason sa agency nga gusto naman mo pauli sa Giobanan sa DXDC Public Service Team si Analisa sa Department of Migrant Worker 11 o gisubay gilayon ang kaso ni Leia Manggukit ingon man ang placement agency sa OFW nga nagpadala kaniya sa nasod Jordan. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyo Mandudong, Rinlobosbog, Tatak Arimen. Tatak RMN.